galit na? Ay, wala ka pa. Abi na kung nakuyapan ka. Ay, hala pa. Natulog na day ka pa. Ay, bumabag alay. Apat na ba ako maulian? Ligutan mo pa, oy. Pakulba-kulba, mga. Gutom na kayo. Magpalit sa mo dito ka ng crispy. Ay, na-crispy, te. Ay, babae mo. May kaon ba? Miss, miss. Nalakin sa mo. Ay. Salamat ka niya. Salamat, Pod. Kapayag Rubing, uy. Tuwa pa dyan. Asa ka si Papa? Tuwa ako sa unahan, be. Pa! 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 Uy! Naghigda naman si Papa. Wala pa? Nakuyapan ka pa? Kuya, pag kinabuhian niya Si Papa, manggod ba? Pasagdan si Mama sa una. Yes, Kuya. Tawag ko na ko, be. Kuya! Kuya! Unsa man, Rins? Kuya! Si Papa nakuyapan nito. Sagdira na, Rins. Nga nang gibiyaan niya si Mama. Kuya, pagmata. Wala ta diri ron. Kung wala si Papa. Ay, pag inana, Kuya. Si Mama na may nawala. Rins, kung dili pa naabusado si Papa, napa si Mama. Kuya, dapat maglikon ta. Samtang na pa si Papa. Nga, Kuya, magunsa na lang. Kung duha na lang ta. Ay sus, Rins, ay ko tudlo Patik-atik ka na. Kuya, nakuya pa na ganino. Unsa man, utabang ka dili. Sige na lang, ato na to ta. Oh, narang maray nga. Kung sa to si Papa, tawpo, dyan ka na ko. Tara! Natulog na galit na? Ang ganay mo? Ay, alam pa. Natulog na day ka pa? Ay, wala ka pa. Abi na kung nakuyapan ka. Ay, bumabag alay. Ayun naman kung tigukunda yun. Apat na ba ako maulian? Ligutan mo pa, oy. Pakulba-kulba, mga. Hilom di ako ya. Ingon magay ka. Pasagdan na lang. Lalay ko limulab. Lalay ko limulab. Pa, ati ka na to pa, oy. Labi, ati ka pa. Kuya, kung mag-istorya kay kaginana, pagtarong, makasakit magagtao. Ay, Diyos. Ayaw na mo pag-away. Gutom na kayo. Magpalit sa mo dito ka ng crispy. Crispy, isa lang kabok. Sabay ka na. Isa lang kabok. Tungaon lang na to. Sige pa. Tungaon lang na to. Pag-amping mo kay dagang kisakyan na. Pa. Sige pa. Sige. Ako naman. Ang galing kay init tayo dito sa bato. Okay pa, kami bahala. Pa, apilan ko na magdanon. Ato sa me. Ay, ikaw ka lang. Ikaw pa wala. Baliksin ko lang ka nun. Lawan nga na sa singko ka nun. Pagdalay mo Uy! Crispy anak niya, oh! Oh, tara! Ayo! Te! Right na crispy, te! Kailan ka po, oh? Pagkaan ko, te. Ano? Rins, wala may kanon diri tag 5. Kuya, ang iwa ba? Balaan din mo, eh. Sige, Rins. Te, pwede hangyo, te. 5. Please. Kuya, walay tanong na tagsin ko, no? Hindi, nanti ka? Kuya, kuya. Di babae, no? Wali kaon ba? Oo, doon yan. Soy, doon na to ta. Miss!
Kinsa mo? Miss, ayun na pangutana. Ikaw, si pangalan mo? Miss, bulit lagi ka. Wala kay Papa, no? Wala lagi, gutom na kay ko. Lo, nalagyan mo dala. Miss, pinano? Hatag din. Oy, ay. Hindi pa mang pagkaon. Kapapa mo na eh. Prince, yata na na. Gutom na kay siya, ma. Sige, kuya. Doy, mangkod. Miss, tao nang diya ha. Uli na me. Nako. Tayo. Patay na kuya. Tanto, yung papa. Ano, nisugot man ka. Iatag ni mo to. Sige, bawal sa kaka. Lord, tabayin taon mi. Gutom na kayo. Ikaw, mga kuya. Iatag mo guni mo. Okay ra na, Arins. Loy, magod. Uy! Bon! Rins! Bon Rins! Bon Rins! Oo! Tingnan ka si Papa ni! Oh! Wow! Ano? Uy! Parang niya. Tingnan ito Papa niya. Hindi na ito eh. Thank you kay Lord. Kuya! Tara na! Kuya, paano si Papa ba? Tara na! Kuya! Gawin ko na lang nato si Papa. Nawa ni Crispy. O sige di, tara na bitaw ko. Kuya! Si Papa oh! Ugga na kayo! Tara! Magdalita! Papa! Wala, Crispy. Wala na oy! Oy! Naimulta na daw pa! Wala. Ano lang ni pa? Ay! Crispy oy! Sana pa! Lamikin na pa! Nakakain! Mas makakain pa! Papa! Nakakain na lang! Ayun na!